Guys, sa Tabunok Peria. Mingaw kayo. Mingaw guys, tanan ng Tabunok. Sa market. Okay, nag-umpra pa sila guys. Pari lang sa kapabot sa sakyanan. Nag-umpra pa sila. Standby sa ko din sa pa sila dito. Relax. Relax sa tayo kamay. Muna ang Tabunok karon. Grabe kami ngaw. Samutan pang Semana Santa. Holy Thursday karon. Ano yung mga muna yung Tabunok. Wala na, mingaw kayo. Done. Ajud. Balita. Virus mula sa mga active patient ay Virus. Bisa ka sa lugar, virus. 53,866 ang nasa mild condition at 48,166 naman ang nasa serious o critical condition. Samantala ay pumalo na rin sa 332,800 yung mga nakarecover at nakagaling matapos sumailalim po sa gamutan at quarantine procedure. Ang Pangulong Rodrigo Duterte nakikisa po sa paggunita ng Semana Santa ng mga Katoliko. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Bam sa mga IATF o Interagency Task Aboto Force sila. para sa mga empleyado. Nakasod mo na namoy quarantine pass. Wala ko niko. Nakasod mo kin de. Ha? Ako na mo sa tanaw na ko, di wala ni sud sad ko. Litsura. Kita man siya naamang ko magda. Lusot-lusot ay kakin. Oh, Okay guys. Arbis. nagunsa man ka Isa. live ka diha. Nag-vlog ko. Ito yun, mga kagamaw. Dito mo ko sa gawas nga nagpasok ko dito kay nag-vlog ko. Biko ra lang ta. Video isa dang imong driver, imong kuan ba? Mao ni among driver. Driver na mo. Holy Thursday ha, Semana Santa, dong magluto mi og kamote, biko, binignit. O atong taparan nato pre sa kinan nato. Binignit gud ta, wala binignit. Picture ya kuan. Parehas jud. Wala bitaw na daw. Parehas bitaw. Wala kasi. Fortuner. Everest Ford. Kumaga kaasan ako gipait ako sa kinan kin. Asa man? Dito inahan dito. No, siya daghan sa kinan kin. Oo. Kuha ka kin? Sugot to. Pag iko na, pag itugod sa kong balay, nagkuan na ta. Mausad. Pakita. Tarong mag drive ya, driver. Oh guys, hapit na mahaman ng COVID-19, ang sunod kay COVID-14. Padong paubos man. Ha? Paubos pa. Oh, natay COVID-14 kuno kaming. Ingon si Mayor kinyo to je. Lani. Namis Tabunok ron. Nay. Minga kay Tabunok. Sirado ang mga mall, Robinson, sirado. Sirado ang mga gasoline station. Malas ang kapag gasolina. Ni babo biya ang gas ron siya. Tanawa ang market, video yung market. Mingaw kayo. Sirado Sirado na. Tarong agkuhan. Na. Itngit manggod. Hindi na ngit kita eh. Sirado na eh. Mga polis, panggutom na. Pag Silvi, kasukaon ba ako siya? Day, tuyo ka lang ni Babaw dia. Naraman ni mo kontrol niya. Mga polis din, video ay mga gwapo mga polis. Muna sila ang mga frontliners. Pero naibuong ko, video na ko. Naibuong ko ang mga frontliners, hindi naman singer, di ba? Di ba frontliner naman ka, sa essence? Hindi naman singer ang frontliner. Ano, basta mga taxi driver frontliner naman ni noon.
Ano na sa under the bridge, yeah, over the bridge. Tita Guapa. Wala tayo pa naniyat. Pan. Ano, pikir yun. Nakabat kang saging? Nagmisa sila pero sirado. Paano eh? Uy, Ito. Nahan gano'n. Ha? Ato to dito nga pan. ito naman ito si Binilibin. 7-Eleven lang ka nga pan. Social ka ha? Siyempre, balag nagka-COVID. Basta Oo, social. mga tao, naglakaw ng mga tao, luoy kayo. Pwede ba ako mag-negosyo direct para kung ano? Sakay ba? Pliti ko. Pwede po, pick up po na lang mo ba? O, asa mga manong? Kuha na ta, border to borders na ta, itong kuha na ni. Katong pick up niyo mo gamito. Pero why bayad? Kuha na ni. Offer na ni nako. Nakapun kaya kong kake. Sikit-sikit man. Pero isod og plastic dir kana plastic sa basurahan dir ba? Tanan ba na og pwede mo sud pag sud og plastic pa. Wa say ginawa ha, pila ka. Uy na ba do? Dili mo kadakpon kay wa man toy takod. Mo ni ang Talisay area wa dyan tao. Kaya tala size pa. Alas 6 pa ha. Mura na siya alas 2 sa kadlawon. Sumbi na lang ko. Mga 5 na. Mura siya alas 2 sa kadlawon ang alas 6. Pero abli man ang Shell dire. So ay tagpagasolina. Abli ba? 33 lang dir, 36 dir. Di Abli pa, na eh. dir. Swerte ka. 39, 40. Ang pagasolina ta. Balag wa ay kwarta. Pop na. Okay. 7-Eleven. Up. Oy, panghugas ako no mo, ligo sa. Panghugas sa. Oh, ano mo ni stock up man eh. Stock up pa ni! Ora gyapon. Nay dinggi. Why COVID pero nay dinggi. Gapundo ang tubig. Gapundo? Oo. Why COVID pero nay dinggi. Alright. Guys, nangumpra sila guys kay palit sila para unsay mga konsumo sa balay. So still lang sa kinit 7-Eleven. So ako sa silang waton dire. Tapos ang iha hazard. Alright. Tadi tadak pun. Ingaw kayo. Wala. Wipan. Mangita ta, tuyok ta. One size blade. 7-Eleven. Talisay. Meron ako sa sulod kay wala ba ko yung mask? Oh. Nadali akong mask. Alright.